Hello, good morning mga bay. Tanawa nga quarantine karon na stranded me di ang among gipananom uni ebidensya o di ba namatay luoy kay sa nga tanan ang among gipangtanom nga upat ka simana so kani kay na kuan man ni na buhi naman ni daan yung gihatag ng Angie ani so kira ni sa survive siya dili sinawang pa kuan ang saging pa naawa na unsa ani kay wala man ni nakaanhin kani buhi po ni kanang Angie ni natag butangan na mo og balde o ligid wala bunyag wala man na anhi tipod makanay sa Angie gihapon ni nabuhi na siya nagpakabuhi ni siya nagpakabuhi siya ay kuan. Hello, good morning. Naintaw ni diri among area. Mingaw ka isa nga tanan kaya wala quarantine man. Pero nilusot gyud ni. Nilusot. Kuan. So, ang namatay yun ang kumantinan no luoy ka isang tanan wala yun ang tubig yun doon sa tanong hastang luoya mga puto mga yun ha? Ay, tanawa to ng akong kanilang sunis ni sus, ginoo ko kung nabuhi pa ni sulod sa pila na katuig sukad pagpalit wag yun, taon ni dako taon looy asa o ka na kay nito ay na nagputla looy kay sa tanan tugas ba dahil di ba ni tugas o tugas dahil na ha pila rin ka puno ang tugas duha, tulo, upat kanpiya luding pamaning tanom isa kuan pa man no sa pagpalit na to gagmay pa pero di pa siya di pa siya makahoy nga himong balay ha agay so kani siya unsa nga punuan pod mangga kaning mangga mo survive down siya pasan tani diri o pasan kaya aron pa mo survive habukan din ay ginoo sige muna ni sugod na mi ani kuan may tag mawala na gid ang quarantine tuhon kay aron
nakasugod na mi diri og daro. Sa daro, di kami diri di magdaro kay dahi man. Diri ni tayo din. Nanom man ang prutas pero garden wala pa. Bye. Bye.